Nakapanglamaw na ta guys. Mamutong na ta guys. Kay dinalian kayo ang usa guys. Kaulan mo na guys. Dagong-dagong na guys. Nara mong butong guys. Oh. Dagko kayong butong guys. Hala oy. Usa ra jud ang ako ang madaog. Dira ang butong guys. Na may tae guys. Narito. Narito ang tae. Bugatas butong guys. Mabughat man ta guys. Kaon na po tagbutong guys. Hello ka sa sako gil. Di nakakadaog na gil. Lagko kayo guys. Napisa tayong tae guys. So, try. Marag nakakita kong sunbang. Diyan ang sundang guys. Mas manang saluyo guys. Balinta dito guys. Alin mo guys. Kaulan na guys. Guys. Ibalik-balik. Kuskus sa butong guys. Aming kuan sa sakto rin ang kuan. Kami kayong butong guys. Huwag ka unsad niya. So, nasiya. Siyempre. Ganang kuan alin. Tuwalya sa? Ganang kuan mo. Butong alin oh. Guys, sakto kayo guys. Maglamaw doon siya guys. Mayat man. Awa, nigo ano? Babi, ito mga kasal. Basa ko eh. Kababaw. Ala kay. Inay na nga. Ibalita din siya. Ikapuwang naman. Kabaw naman po. Nakuha na ko magit siya. Patay mo ito, Bon. Okay. Wala lang na pala nila. Wala. Kuan na sa pili. Lami sa butong guys. Tidak ang bukan guys. Lami sa butong. Pasok kayong hangin guys. Nakuha na po guys. Sabak kayo sila guys. Ayo tadi sige doon 100 to bukid guys. Hindi kayo nagtanong-tanong guys. Oy, tuloy ako. Ay, sige sila guys. Guna akong tuloy. Uy, madam. Agoy, madam. Ano sa dito rin? Madam. Madam. Ito ka sa ba? Ano man? Si Jen, bakit pili? Ang na lang. Ay, ano ito diri? Sapa man daw? Og pagkahuman na mo kinudkuray sa butong guys, mao na ni naghigop-higop na ta diring dapita. Agburot-burot dayon na tuwang ba dining dapita guys, kay lami kayo ang lamaw. Nakamantay mo sa ko ang pag-intro agoy na puro na lang tani guys. Ingon na ni jud ni siya guys no, bas mag-vlog ka puro na lang ta guys.